Nag-unsa man ka diya, Jin? Hoy, Jin, nag-unsa ka, oy. Kilig man ko ano nila eh. Jin! Galantaw tag kidrama. Haon sa na, kidrama? Hamang ko na. Oy, naaday kidrama niya ang nagdala si Umbak. Paghilom di ay. Pawa diya. Masuko. Bantay, mangayo mong tanglad sa balay. Naunsa daw to dito larpe? Unsay gilantaw tong Jin? Naglantaw doon siya kidrama. Nya, naglantaw ko sa mga aktor. Ang nagdala kay si Umbak. Yun, naminaw ko. Ana ang istorya sa mga aktor ay. Haplay kap nay, hapmak, lakumay, tapmay. Kidrama lang niya na ba? Naambot lang. Kaya ako kay maglantawan ako kay mga anime man yan eh. Kami happy way. Katon, amadaras, akto. Maglantawan sa dekag anime ba? Ako man sa. Sure yun sa anime na lantaw mo. Doraemon. So, mauto siya ay history sa Philippines. O, karon mangutanan ako, mag-oral na ta. Sige, mangutanan ako kung naba mo yung nasabtan. So, ikaw, Rickmar. 7 times 8 times 11 times 14. Uy, unsa iyang gidiscuss kay aral pan niya. Iyang mangutana siya kay Matt. So, magbuot mo yun, ka. Ikaw lang pagmaestra dere. Ikaw, minus din na ka. Sunod kay si Charlie. Anong gahok dong, Mas Charlie da? Ma'am, sakit kay kong tiyan, ma'am. Agay, kuya okay larpe, pangguha mo dito o kuan, tambal dito sa office ni Sir Dwight. Apilin lang po ka plus. Nagibitok na ka ba? Kainig na ay purga-purga dito sa eskulan kay ako'y paimnon siyang purga. Muna ako kay healthy kay ko. Healthy pero daw tog utok. Ang tambal bitaw na bay kay magpalit ra ka og sunrocks katubit ang naane. Imno tong iyarok og inom. Yo, tira, magkamatay mo na. Hoy larpe, kainig guyogay si Charlie dito. Hoy larpe, apilin lang ni kog palit og soft drinks og kindi. Okay. Bantay ka ha. Asa man ang office ni Sir Dwight bay? Ambot lang larpe, sakit ka itong tiyan pang itaadya ba? Labasin appendix na bay ba? Sakit rin no? Dili, ay. Ah. Alam mo, magmao siguro niya eh. Ayo! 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 Sabi tayo niyo dong. Tamaa pog nawa ng maestro ha eh. Gisuyop man siguro tanang tambal dere. Ikaw si Sir Dwight Cole? Ako na. Dwight daw niya itumon. Mao ka ni bay? Mao na ay. Ay mangayo daw og tambal si ma'am. Diyon haplas pod. Ah, kuha lang mo dito. Kuha lang mo dito. Talabay. Naon sa hapit naman ako nahurot ang haplas bay. Wala pa sa punawlian bay. Wala, oy, sakit ta, yapong kayo, oy. Basin ipainom ni. Ya, tira, makahilom na. At turao nakabutang for external use only. Naamata sa sulod. Dapat mo gawas sa eskwelahan dito ti kahaplasan. Kay internal man dito kay external. External, pasagar naman siguro ni Mata. Tala, paliton lang to na itong gisuko ni Ma'am to. Yauti, eh. Naamoy kindi te? Kindiment ra mong kindi dong. Hala, kindi men? Hala, babae ra ba mo kaon na si ma'am? Wala dahi mo kindi woman. Kung si kindi woman tong, wala man ng ana, oy. Aw, sige ka na lang. Yung soft drinks po to, spirit. Kung sa spirit, Sprite? Aw, murag ka na. O, tara. Tara, tiya. Oy, haman ang istroan eh. Nahotan mag-istro. Hala, nahotan mo istro? Yung saon lang ko na eh. Bahala ka diha. Na. Dara imong gipapalit mo. Ambil. Tarang bayad oh. Hindagan oh. Amang istroan nila pe. Nadia!